Later, Mommy's gonna cut my hair. I can't wait. I hope you going fine, guys. Later. Bye. It's very bright. Mommy. Hadlok noong sun ay mura man kag vampire. Uy, Another vampire. you're not a vampire. I just want to shut you down. Stop. I'll be the one. Come, come. Sit down on your chair. Init. Welcome back to the ABC news of COVID-19, the ticking time bombs of earthquakes. Yummy food. No. How to earthquake-proof our cities. I want. And it's even given us some insight into how moving water behaves in an urban setting. What? I want Bacon. The day of earthquakes. Eat, just eat. in advance. 96% ethanol. It should die. Yak kayo sa... Go ahead. Dasad blood. Na ako'y package, giabot karon nga adlaw. I-deliver gani buntag dayon. Luod kayo kay na yung blood nga. Mura sa blood nga napisikan og blood dayon gibutangan na mag alcohol. Dagan kaayo. So, yung ka na kang box. I-order na ko na siya itong March pa dayon. Ang isa ka gisend nila kay nakawat pag-deliver lahi ang nag-receive. Dayon kani ilang gisend na pagbalik. Kung pagitawan kay kanang nice ang quality sa kanang cover kay kalap itong mga tangtang din or ang uban kay kanang nice circle din mag-stack ang water din magtulo din pag magluto ka sa mong food kani kay nice siya kay dili ka tong circle na magtulo siya 10 pieces na set stainless rust free with induction. Yeah. Nice, good ang quality. Germany. So, pieces na. Kaya pag 10 pieces. Wala siya steamer. Steamer lang. Steamer. Ayos siya. I like it. So, what is this? Ganahan ko kay saday ang quality dayon. Barato ra siya. Hey, I'm gonna cut your hair now, yeah? I give you the phone so you will relax, okay? So you will not bother me, yeah? When I cut your hair. Come. Atubang din ni Mat, atubang. Why my hair is so wet? Atubang din ni atubang hangad di head ha. Ana imong head ha. I-up na imong hand diha. Ana. What is it? Tagain sa kong bugkos bebe sa kong sa hair. Habe ich doch hier irgendwo. Okay, I'm going to try. Ang sabat up imong head. I-up na imong kamot. Look imong hair. Oh my. My hair? Ayaw i-touch. Ow!
Up head. Up, up. Anak. Anak. Para makuman ba? Up sa. Ayaw na pag-move. Shit. Ako na mag-get. Ayaw na pag-move. Later na kayo magbabat. Pangit, nayayay kay ang kuan, ang hair. Wala man natarong, oy, lingas makayo, nasayop kong cut. Yeah, okay. Mao ni siya ang customer nga kanang visit, bitaw ka ng permig, reklamo. Must be perfect. Maski 20 ang bayad, reklamador kayo sa kanyang buki. Tada ko, Vicky, The mapareha water ni is cold. kamatmat. Can you make it hot? Visit ka. Unsa na, mapareha ni kamatmat, musugaan ako. Don't mess up my hair, bro. Bro.
Mag-jacket po ka. Why? Really sucks. See you later. Where? Give me that. Mag-jacket nga init. See you later. See you later, alligator. Gidala ni mo list? Yes, sir. Later. Bye. Nakabalik na si Paul. Kasi ipon. What? But na. So, hey. Guys, I just returned and Dagan tao? I forgot my mask. Dagan tao? That's all. Dayon, gamas ang mga tao. Some of them, yeah. Tas, Forgot my mask, but I took extra caution in Hugas o kamot, pi. Yeah, I already disinfected my hands. Naman. Ako na po ng trapuhan. So, 8 p.m. na naagyapisan kay summer naman. Hayag pa kayo. Antod mga 9:30. Hayag pa. Dayon, every year na may kanang tawag nga spamel, kanang imong rest, ay imong mga basura, bitaw nga dili ni mo kailangan like mga sofa, mga gamit nimo. Nagbutang lang nimo sa gawas kay kwaon man na nila sa truck. Dayon na din uban tao kay kwaon nila imong mga gamit kay ganahan sila. Kani kay ganahan ko ani nga sofa ay kung wala pa'y kuan kay kwaon no. Tanawon, wala pa'y corona, tanawon gid ako ni. Ganahan ko, naay kuan dia ganina kanang drawers. Gikuha na ay ang mga tsada, kanang drawers, unsa tawag ana kanang mga unsa tawag komoda unsa sa English ana tawag kanang na mga drawer nga gagmay. Sada siya ay. Sada kaya natin. Gusto na kids movie, so mag-cellphone na lang siya iya. Yeah. Dinner night na sa sofa. Good night, guys. We sleeping. Bye-bye.